Yeah, madum is back city. Man na din mong kwanday, among test niya. So yun ra kay IMC no? So yun na. Easy ra kay bay. Happy di ba what time mong matyo? Declan. Dela. So palit sa tagpan. So today is Bernes ron. So ang among kuan karon tuon is Madto meg Argao. Argao City no because way. From Argao City to Argao mag-travel tayo dito. First time travel. So ni kuan de bakra ba yo. Malitik bahan lagi, malitik bahan ni gutom. Mamili gutom yun. So, dahil si attorney day, attorney. Kita ba? Slice bread ah. Ikaw. Yeah, ikaw slice bread ah. Ikaw, malilit ko may slice bread ko no? Yo. No? Slice bread? Yo. Ato na may star mall. So, i-post na. Patagpan ba? Man na tagpan. Puta ikwaryo sa limew. Oy. From Bag City, so karon day guys, padong namin sa kuan Argao. Tara, takay may jeep. Uy, puno ka bay? So tadi so bay. So tayo bay. What pare sana? At sa kuan sa Star Mall City. Ano natin dito sa kuan day? Sa Star Mall City. So karon, ngara. So karon kay Mato na mo sakay sa miglain kuan sakyanan para padong sa kan Argao City. One eternity later. Argao City. Argao City. Are di mi dere kay kuan kamusta ho na to yung kuan eskwelahan niya sa una. Alma mater. Kumutag room niya dire ba? Kumut yung room dire ba? Magas meter niya dai. Simman ka bay? Bay simman ka bay? O say course mo bay? Yo, say course mo bay? Back to you. Baguio City mo din bang Baguio City rin. Isang Baguio City eh. Where are you from? Baguio City. Baguio City. Say birthday. Oy, regard ko na si Anjan ang kakalo. Simman di ka bay? Si Manmanyak. Musa ron boy. Kuan bagting. Nangadje sa ta. Butan mo ta. Nangadje pa dami. Ang ato kay mura mo tuguan na to. Mura mo tuguan ng barko-barko. Mga gani barko-barko. Ila diri may pila kay street ra ba to kay abutos mo tunga naog na sa Nay kanang anak ba niya? Okay. Anak siya. Amurom kay anak. Ana na siya. Anak Ana na balik siya, sa sako anak. Anak balik sa dungkos. Balik pa so. Mana eh. Nangadje na ta. Kasi ros lagi klase. Tagsa ra day ko anday room day. Nay nabot UC dire bay. UC. Butan kay ma'am. Ngana may butan ma'am. Palitin na kuan may kanang shoes glove from Baguio City. Kaya mo nindot na kayo mo pagkarili kay isugat yung may kaon ba. Man nindot eh sugaton na kaon ba. Perfect dire. Perfect ba? Oy. Sugaton na kaon may. Ito sa mo sugaton na gutom. Babay sura. Tumo na ko sipon bay. Shout out tayo sa mga classmate ni John Drake. Ikaw jo, okay ra ka dira so. Gama o ka dira so. Leonard. Birthday mo kinig. May kita diri bay. Nago ta diri bay. Nago kay chicks bay. Kaya di pa yung gogon dira si kataw. Tago na diri bay. Buwan taga Surya bay. Saba B, katsaka ba? Hello. Sumaon ni siya diri Simman di ka bay?
Sing mamunya. Ang manawag sabot ang mga kuan, mga classmate niya. Lindot kay lang lugar diri sa gaton nga kaon. So karon kay nang libre dilang birthday boy dayo. Lalo day. Birthday boy dira. Kana pula lindot kay diri boy. Lami lahi. Lahi rigid basta libre. O ang nakabate jud kay gisugat kuwan. So siya kan warm welcome mo siya doon ya. Pang welcome na diri. Karon day kay kuan. How man nagkaon kay mag-night swimming din sa dagat day. Birthday boy naman, birthday boy. Special things kay sa birthday boy day. Happy birthday. So dihang man na tagkaon di galahalo kay tanong busog kayo ay busog kay libre ngit kay di ta makita indot kay quality diri lang ko ilang lugar kay kusog kay libre mga tao. So karon kay nami di kan sa motor nga gra-drive diri padong mi sa kan sa balay sa kanya balay ako balay ni president padong mi uli kay magilis mi og maligo mi kan padagat mi karon kan night ang say kana night dagat night dagat night langoy karon gani pagas mi ali dit ya pagas mi men busog ka na Okay, busog ni. Naluya kas ka busog men karon day kay kon di pa di mi madtog dagat day kuan day mga on pa day may burger day kaon chill sa Dimitri day mga kauba diri relax meditate. So bahala na sila. Sila kay galab-lab sa dira. Galab-lab. Kami diri, wa pa mi gibuhat. Kami ang palit lang may burger. So gabi na diri guys, ngit-ngit na kayo. Nya murag di ka nya tataod. Kita taod kan mga ligo mi. Karon adto sa asa dapat ay burgeran diri day layo ba? Nindot di kay quality din ako mga backup diri. So nindot kay mga quality mga backup mo. Karon day kay murag din asa yung dayon ang kuan ang dagat day kay puwa na kayo mata. Niyara mi sa grade ride sa motor eh. Karon kay gabi na kayo nyawa man mi tuog karon. So epic feel kay ligo pag yadto sa namo ang atong kuan tang dagat kay kuan mingaw sa kanya kuyaw kay ba kuyaw kay mingaw kasan na nya bugnaw kay ba karon kay uli lang sa amin sa ilaha. So murag diri na lang like, comment, and subscribe, and don't forget to turn on the notification bell. So thank you, goodbye.